Hi kag hello sa tanan nga nagsubaybay sang aton mga programa sa YouTube. Ari na naman ang inyong Mr. A, ang inyong DJ A. Upod sang aton mga drama artist, subong nga adlaw. Subong istorya naman sang duha ka tinuga nga wala sang iban nga nahibalaan, kundi ang maghimo lang sang mga katuntuhan. Inawala sang iban si Tiroy kag Pisoy. Upod sang ila leader nga amo ang nagapadlong sa ila nga si Maria Aguanta. Diri lang sa programa Barangay Tukhang sa pagpanguna ni Maria Aguanta kag sang iya mga alipuris. Sa mga taga-barangay Tukhang. Ang barangay nga puno sa Turkangan. Gina-enjoy ko gid ang adlaw nga makalagaw ko sa bubon. Ngaman? May damo to lalaki. Wala sila katuon sa akong ginakantuan pero. Tapos? Bahala na lang na si Maria Aguanta. Mamata? Lang ko to. Grabe ka, bahala na gid. Di ka magkanta. Magkanto kami to. Ha? Uy, nag-ara si Maria Aguanta. Hoy, Maria Aguanta gid ya. Gagwanta. Di ka naman mga tungagi. Kamu lalaki ka duman. Hoy. Information. Wala ko ya kabalo. Saya mo ginahambal nga ino. No. Ikaw nga lalaki ka. Wala ka gapay mo nung sa imo do. Do nga sabo ng imo. Ay, imo nga riputan. Alam mo may ulod ni nga akong dapa-dapa. Ano kay mo, Maria? Yung Maria, gitu di. Di, ang ginakigay mo naman ang sinigot, ha? Pagrelayas lang mo tugay ko malakas mo. Sa tamad ko magpugong sa ginakatlangit il. Hindi bila kami hindi bila Maria. Lakat lang mo to. Sige, bye-bye, Maria. Ambot sa inyo. Kija. Mig. May. Dali kami ka. Magadto tato sa bubon. Dali na. Tentuan nyo to sa bubon, may kantada to. Ay, kita ba? Ara ka gilid, ha? Sabi ka gid, ha? Kaya pangibot ka, anong ginagasusulod mo sa bun, man? Sulod yata kami na sudan, guro. Mangawat man tayo. Ha? Mangawat naman siguro ta hambal niya. Gari? Dila dito dulong basi ang breath naman sa mga kalalakihan yung kapaligo ko yung tuon. Hindi niya matapuyan tayo, grabe ka gid siya. Do babae lagi. Wagi lang niya akong tingog pero gwapo ko ya. Gwapo mag-diskarte ng ringking guro. Ay. Bahala ka lang nga Maria Aguanta ka. Magunta lang kung saan kadungol yung lakat ng to. Meg. May ihotik ko bala si mo, Meg. No. Mayo kay wala na di si Maria Aguanta ho. Sige. May ihotik ko bala si mo. May nakita ko to nga panty nga ginahalay ito sa may kilid sa bubunog. Ginapalipdan lang sa dako nga kalasutsi ito. Dito ka. Kwaon ka to bala? Tara.
May kay wala na di si Maria Aguanta. Pasisip lang ako. Ay, sila kabalo. Adik sa dalo. Oh, sige ah. Yan ka namin. Sige. Gano'n ko ba na? May panty. May buto sa tabi. Kibot ko ba? Kuya, ako nyo na. Daw na kibot. Uy, kumuya sa inyong mga pante. Isok-isok ka ng panty namin. Isok-isok ka na. Bahala ako na. Dalagan ako gadi. Mamata. Ano na ang mga merisihan sa inyo? Mga kawatan pante. Oo. Gin katumbasan gani namin. Pangugasan ay sa bubuno. Tabak-tabak sa po. Sa indo ka namin. Oh, nalipong siya. Uy, Maria. Beli kita bala na yun. Bala, kamuda. Kawatan mo pante. Dira na kamo gani. Ikaw gid siguro nagapamutang sang katumbal dito eh. May. Katumbal nga ginambalan ka mga ako na. Kaya ka nakabugtaw na sa. Ano ko rito nga kung nando katumbal. Alam nga di magkurit na ay kurit sa katumbal gimbutang ba? Kuya, barayan sa ako na nagaganda sa pangilagyan. Dapat mo. Dapat mo yung magagwanta kay gapang wakas ang pantay ni Maria. Ginano mo to siya, Mig? Hindi pong kutong-tunti. Dali na. Anto naman to sa pira ka ng barangay. Oo. Bener si Maria. Bye-bye. Mig. Ari naman ta sa balay ng day Angel, ho. Nagkakatulog na naman ang tatay kag nanay. Nagkakatulog sila tanan. Gabi na nga daan, ho. Makuha ng permission kissing. Hindi na kaya kay daw natudla na kung may kutitot nga katumbal to. Uli ito mo sana si Maria yan pa. Pero naluoy ko bala siya, Mig. Naman. Gilipong mo mga daan nga ako bala sa to. Hindi na to kabugtaw, ho. May babae nga na dito. Ay, babae. Babae. Ikaw. Ano to? Ano tabosin mo? Kita mo nga natulugan. Di kundi ginlampusan. Alam ko saan. Yun ang pangalan mo, babae. Uy, kalabot. Halin. Wow. Halin. Halin. Di wow. Halin to. Ari mo. Sige na ka naman. Double ang kulit mo yung tumalakatundua ka ni mga tumo. Oh, sedikit ko naman magkanto, babae.
Manasunod ko sa duha ka kakutan ka panty ng gel. Sunod ka sa akin. Eh, doon ka sa inyo. Hindi ko maputi mo. Mapuli ko karon lang. Gunita na kabla. Dali. Ari mo ay. Mig. Ah, Ari, Migo. May nakuha ko diyo. Kalanon niya nga ako niya, Mig. Kaunta. Mamata. Diyan naggusto. Salamat. Namito diya mo pagkaon niya. Lamit siya. Diyan ay kabala. Kaya makuha ko tubig. Ito ba doon ko? Sige. Nga, may naman na tubig. Busog. Ano to? Ano to? Mga kakutan ka mo. Huwag ka mamaya. Hindi na malasaman kumakaon ka man. Oo, kumakaon ka. Oo. Makaka. Ari mo ay. Sakit ko na. Hindi ko sa Maria. Uy, Maluoy ka mo sa ginakawatan niyo. hoy, wala kami maluoy. Kaya matigang na sila buwas. Hindi mo tigagas ka ba? Ano ba sigan mo nila kay Juanes Labgas? Yan, dapat pa rin ang pinakataon. Tuwak sa maka ang kubla ni isa ka termos niya ni Nikyo. Dalagarabig. Hindi ko mo yung madala mo. Puli kong suday. Napasok mo na nga ako. Buli ba? Hindi mo muli ka, napasok. Ako buli. Sa hospital. Baba ako naglililig. Napaligusumig, nasunugin mig. Nahimo na ni nga pres lumpia. Salad. Uy, sa langit, yung matabang siya mo na. Bituon lang. Hindi ko masaya basi magusto sa yakon. Pwede ko maluslos ka pununta. Mo, pwede mo sunog na gusto mo sugbakon ta. Oo, kung marigusto ko. Maghalong ka, ha? Hindi na kita yung maghalong window. Gusto na lumpia ako na marigusumig. Hindi ko dapat malagpuan. Mapusi na ta. Dala ko mo din. Hospital dala ko. Isa lang din si Maria Guanta mo. Kamu magbuntad na sa mga kanti. Yan ka. Hihihihi. Sir, ano ka mo? Malamang na paso. Ano na sila, ma'am? Kamu naglangoy na sila sa isa katabang puno sa init. Sino ngalan mo, sir? Sa si... Ano pangalan mo? Ako si Tiroy. Sino? Tiroy. Si Chiroy Aguanta. Sir, ako si Pisoy. Si Soy Aguanta. Hindi, si Pisoy do, ma'am. Si Soy Aguanta. Ang iya nagkuroy. Ang iya na nagkuro. Nagkuroy. North. Buligiban ka dyan. Kabot mga mariguso. Lumpia na nga Shanghai. Nga Shanghai. Andali lang Hindi mo matimo mga maray. Shanghai nga may cheese. Uy, hindi nang paguyat-uyati. Kaya masakit.
Hindi ko ma'am kay itaplak sa akong luki sa ilapos yun. Ay, kapata, ari mo ay. Bebe. Ari mo, dutot kin. Do katugdaw pa. Hindi, do katugdaw sa akon. Kwan. No. Ang ako. Doon na kumus-kumus ang patayan. Eh, mga buwang mo. Mamata? Mig daw matulog na pawigdi. Lagit ko yung magdiwat. Mig. Tulog na kami talaga ba? Tulog na nes, no? Man. Mga anak mo sila. Ay, Ha? mga anak mo sila. Hindi ko na mga anak. Mga kambay lang ito sa mon. Ito mga nakasambalay. Iban mo. Mga pariyo kami dito. Bara mo nga gagunta na sila na pasuila mo. Ay, magiging ma'am. Uy. Tagadiin nito mo. Taga barangay Tukhang ka mo, no? Taga barangay Tukhang kami. Hindi mo na mga tao ng Tukhangon. Oo, hindi ma'am. Kinalagot at mga ng isa ka resolution. Sige. Nga resolution perpetua. Hindi. Resolution nga walay punsyon. Nga walay kapamusyon. Oh, sige. Dalagi. Pirmahan ko. Pare ma'am mo. Para sa ano? Para sa lubong nila doa. Para sa walay pamusyon ma'am. Muna silot na kung sila ma'am. Mintas nagkakaon sila. Hindi sila kapamusyon. Oo. Naman ho. Tama lang silot namon. Hindi mo na pigi. Dalo ko lang sila puti ah. O sige ma'am ah. Suprab. Oh, Ikaw may sige. bali ma'am. Sige, ma'am. Pasaan na sila, ma'am. O sige, anong ko lang sila kagitagbong suba. Pag di mo sila magbrugtaw, patay sila eh. Kamu nga dua, kung di ka mo magbugtaw, may wheelchair, sulod ko na suba. Ano ko naman? Din sa San Oh, Pedro. ala suba ko. Din sa Pedro. Ano suba San Pedro, itulak ko na suba, itulak ko na wheelchair. San Pedro. San Pedro. Pero, musta ka na? San Pedro. Kulong ng mga bata. Ay, bata. Mig, do Karami sa aircon, no? katugdaw ligaw. Ano ka mo sa igan sa suba? Ay, suba. Suba galing niya. Abi kong CR. Di pala na kay maihi ko. Matubag ko kay Maria. Di pala na Itulak sa kakron. Ako na gano'n nagbibig ko naman sa hospital. Kamukang kabubuton. Balal mo nga daw mag-ihi na kami. Ay, hindi kami ako, no? Ay, mga gago. Gira, nagani ka mo. Kahapdi. Ginulawin ko. Pero, Meg. Gin palagyoan na ni Maria Guantag. Daw, nagsalir. Sige bakal sa balabis. Sa bar. Oh, sige. Ay, hindi lang sa bar, Meg. Dahil lang ho sa tindahan ho. Sa tindahan ni nanay ho. Sa tindahan ni nanay Shirley. Eh, maano ka mo? Bakla bala kami, whiskey nga 3 kabilog, nay.
Sige, wala problema. Kung ko lang Meg. kamo da, ha? Nay, may ara ka di pulungkuan nga may buslot, Nay. Ay, wala. Ang burong ko, ang kuya may buho lang. Aw, sige, Nay. Ilang may buho lang, Nay. Kaya hindi pwede maipit ang amo na margoso. Ang kamo da, ha? Tanimig, maayo na neto na margoso nga daw lumpia nga Shanghai mig, no? Yani, tanong mayo lang. Na ano man kaya si Maria Guanta nga ginabubuan niya kita sang init nga isa ka termos, no? Pero, magbalita ka na Kinjil. Basta mo tingalas lang na ula ang termos nila. Sa langit to ni Maria Guanta mo. Oo. Wala ko pag ganyan, kuwatan ni Bulay nila. Aw, ara naman sa TV. Nakakalaman ka. May lang din rin. Maria, Suwa? Maria, Ano? makaunta. Kauna ko mo da. Hindi na itong ilim nun ta. Ay, ang ilim mo ninyo. Eh, Nay, salamat kita ya. Eh, isa ka libo si Timid na, ha? Kamalmahal. Hindi pa mga buhok nga sa limpuluan para makabayad mo sa kalibo si Tinil. Apil na gining sa dalom eh, kawalawan kami buhok. Pwede naman. Ang sagbot ni Bermuda. Tagay. Ang kwanay mo na. Sige. Uy, sila ka balo. May pampasulog ka. Walang kung plano nila nga sunod mabuhatan nila mo. Ako naman, Meg. Ako naman. Oo naman nila. Sige ka naman. Ako naman. Hindi na sila ka rin mo. Do madundan man ko kag. Meg do Manghihitabla siya nga gold migo ato migo. Hindi lang tamo. Balan mo nga may boslot ning may buhok ning bangko. Hindi dire na ta mangihi. Ato mo siya nga gold do. Dala. Dili, Manghihitab to ang mamusulo. Ari na to. Meg. Grabe ka man niya makapagawas ng imo hangin. Meg man. Grabe ka gid makapagawas ng hangin niya, Meg. Do matulog na lang ko. Mga pre. Mabanda na ta, pre. Umpisa na nga ito nga banda. Dali na. Ikaw na dito sa drum. Lakat na dito, pre. Sige. Hindi dito mo sa itong drum, pre. Mang tayo. Ano, pre? Tao, may Nabawas ang drum na, pre. ipot mo kita. Ipot mo na siya ito, pre. Iyan na siyang man. Ay, ginipota. Nakagabi siyang mga hubog. Nagigigin pa dua ka hubog diretso. Why kita harang ang mga hubog niya eh. Ilagbong, wala ilagbong. Sari na kasi mo makulod na. Ano ang ini mo yung samon nga damset? Ang agis sa musunan yun eh. Awabe na po natin kung kasilya siningago. Mga ano ba kabariste ko. Dalagan. Dagat. Man. Daw mga mais makadagkukul ko ba? Hindi. Kasi barangay to ka. Ako niya do, tangkong niya. Meg, ane ka bala. Daw si Maria Guanta nang galakat pa dulong pa uli. Oh, sundon ta pala. Uy. Sa eskuhan, tadaman bala si Maria Guanta. Kaya Hangin mo ko may kita mo na yung bao mag-o. Sindihan ko na gabi na karon lungon niya sa lakat. sige ah. Dahil ko na sindihan.
May baong mo bulakat. Naku, Sabi na, lungon mo kay may kandila sa babaw. Awagin. ano ni? Uyati ba lang ang pisit sa piyak mi? Sige, Oh, bulakat ang lungon. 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 Suda sa. Mamudlagan ko. Suda sa. Mandos mata. Mapalapit pag itamig. Ini ba lang buhok nga napulutan ko kag ginamig ko. Ihaboy ni bala sa yamig abinas na kung gating karag na buhok. Asbang. Hindi. Mga tido ko. Masakit sa ako niya batiis. Hindi. Maria Aguanta. Yeah, God. Ay, si Asbang. May aso. Ay kamig. Alipin siya mig. Anay ko Talaga da. namin. Anay Oh, ko. ano? Dalon dan siya ibutang ta siya bala sa iya balay. Sige, sige. Sige. Ako bugtat pa siya ng babae. Kaya naman. Ikaw lang pasan siya mig. Sige, Kay kung makabugtaw siya, ikaw lang umalabay ah. sige, sige. Nakibuksan ko ang ipirta. Ay, buksin pa tayo. Sige. Talaga namin. Ba't isa ko na rin, ho? Dalaga. Kamuya. Big. Dalagan pag ida. Nagsun ko sila. Ari niyo, hoy. Ari niyo, malupot ko. Makakat ko sa Wow! Ako Kasi nga akong tigod. Sulod na ko sa akong balay. Bahala na akong da. Maria, aguanta. Ari ko babosin mo atok. Anong labot ko? Bahala ka na, iputan ko ni matok. Ito sila. Di ka katulog sa wag-aga ko di kayo di putay. Ah, dalibig sa kadibig. Kabuyon tabla sa tubig na nga mainit. Duman. Manaog ko na. Ari. Wala kay go. Laga namig. Ari na ko sa likod niyo. Ari niyo, hoy. Agoy. Agoy na igo ginagak ko muli. Sumuong ko na liwat ni Pres yung piyarin niyo. Magusa. Dalaga namig. Nagdaralaga ng mga punto nila. Balik ako sa liwat. Manda na ko yan. Bara ko kumabalik ko sa liwat. Mayong gabi. Ano mo? Ikaw ang gupod sa duha ka lalaki nga nagpangawa to sa balay ni Lolo Tikoy dahi. Ay, ang sila na sa init. Yung kawatan sila. Amo gali to nga naubos ang init sa ita termos dahi. Ay, si Salawas to nila nagtupa mo. Grabe ka na doon. Oy, kanaluoy sila nga. Daw mga nobyon mo na to sila nga duha kag. Huwag ko na naglong kawatan kagi. Ang magusto nila. Ang magusto mo dilaw. Pero ano gid ang gadgad mo dahi nga to kun magdakat sila gasilos ka sila. Balaan mo nga ginakuha nilang pagtiningil to. Kasi Angel yung gaga. Uy, kablo. Na ginakawat ang siya. Kasi gilang pabakal sa nanay. Ni ultimo maramaan niya, hindi ka bakal. Hi, Maria. Good evening. Ano to? Angel. Good evening, Angel. Angel. Ginapangita mo Istorya lang kami sa ginapangita mo si Teroy kag si Pisoy. So, si Tere kay siya na mga gago. Kilala ko na sa likod, ginugtan ko to sila.
amo na sila nagpangalig siya kon. Napangaliag o ang pante mo ginapangaliagan. Ito sige ba tayo sa katumbal mo pinagsalat ha. Ara sila din. Ari sila nga gawa. Wala isang pangalan sa to nga aman. Kung kuhaan mo to sang wayang kisoy, kabulok ako na no. Oo. Pisot. Amo na ng lalaki nga may uban na pero pisot yapon. Mga gago sila. Wapo sa mo. Wapo sa mo. Wapo sa mo na binyo ka haling kami da. Buhiin na kami mariagwanta ho. Maluhi ka man sapon ho. Bala kamo do yung single naman sila sa inyo malakat na kumapaway na kaya. Jail, buligi kami di July. Buhiin na kami di ho. Nga, boyan. Sino may tuslok sa ako na bangga pa ako sa salong? Ako. Ha? Ako, Jill. Ako. Hindi pagulitin, Jill. Kaya matindog na. Dugal na. Ang nag-isnig, butungon. Nagwa na. Yung isa pili pusuhan yung isa. Aliyaw. Ano to? Yak. Kitan yun. Pagpagla na kami ka mo. Kaya, basta nag-iso mo, gagnay. Bisa na mo lang si Pisoy, pero ha, the Pisoy man. Bisa na mo lali si Tiro, pero gataro yun. Maubo ko anay. May, anong mo, sa para makabuhi sa diman? Wala ton talaga magtulog si Maria Aguanta. Kutso-kutso tabla na mig. Samtang nagkahulat nga makatulog si Maria Aguanta. Ito gima. Abi mo meg, inang si Maria Aguanta. Sang nagaedad pa lang na siya sang 15. Kapanggi, nabala siya sa banigmig. Oo, kay sang una bala. Sang nagaedad pa lang ko sang 20 kay 15 na siya tapos ako 20 mo. Karon 25 na ko iya. Sang nagaedad ko sang 20 tapos 15 pa na siya. Dra ko natulog dalong balay nila. Tapos wala ko kabalo nga si Maria Aguanta. Dra kali nagapisto sa iya sa dalom ko. Tapos siya sa babaw. Dra siya kapisto gali sa bikinid bintana. Kung kakatulog sa mig, kapangihi na sa mig mo. Sakang pugid mo. Sang nagkakatulog ko, sakang pugid mo kay ganganga akong baba. Kundi, nainom pugid na ihi. Kadama ko yung siya, no? Pero biligid ko na kay Maria Aguanta, miga. Aman? Luyagid ko siya sa una, pero karon wala na ko, naluyag na sa iya. Aman na. Pero may lang nagapamakol, gwapa man tani. Kaso lang, gabit-bit pero may balalakol mo. Ginabakol ko siya. Basta gagagaga, ina siya. Sige, mas. Wala na yung klaro sa Maria Aguanta na yan. Amagid. Tulog. Sino ang gagagaga? Si Maria Aguanta ka. Okay. Ano yung delikado niya. Delikado, Mig. Mayo ka ni Mig, kinagambalan sa kung sinong gagagaga, tapos din kunit ka lang, Mig. Sino ang gagagaga? Si Mig. Wala ko nagambal siya. Ikaw, Mike. Ikaw maduha. Ikaw gani. Ikaw. Sino nagkapagihi? Si Maria. Pisoy. Ha? Pisoy ang paghihi. Malapot. Mara na ganito mo. Nakabuhi, nagidbad siya. Maria, buhiin ako di ho. Gwapo ka man, tibuyan talaga. Gwapo ko. Salamat. Oo. Daya sa to. Ay, nubihanin na pala yun. Heh. Uli ako sa pura. Hindi, nagin ko pabalik-balik de. Sa babae nga nagkapangihi. Marabot po. Mapuli na ko gani. Adios.
nakata sa Manila niya. Sige Mangita sobra. Kaso lang, hindi ko kabalo magtagalog. Akong bahala sa'yo. Sige Sige, saan na tamalakat, bas na. Hindi mangita tanay sa kwarto. Tanay sa piray. Sige mangayo tatuan na pera kay Maria ho. Atong bala-bala Ito na bayarin. Bula-bulakon talang balagon magsubot man. Wala problema. Dali, ato ta siya. Tayo Hindi. niya. Ha? Hindi. Aran sa. Ano na day nyo? Mabago na din kami Maria ba? Sa itsura nyo wala, may kapag-uwahan sa inyo. Mabago Wala na din ko kami. makalang tuyo yung lako niya. Ano? Magayo kong kwarta. Wala ba kami sa tayo? Bayarin na namin. Layo, haram ko da. Maria. Sa ikulam din nyo. Kami Maria. Ikurikat nyo man lang. Di manimpalad kami sa Manila. Yani, para at least magbago naman ang kabuhi namon. Para baka Ayun, naman na. sakaling palarin Ikaw kami. lalayo. Sakaling palarin kami sa ganitong oras. Hindi na ba babayarin lang man namin sa'yo? Babayarin lang namin sa iyo ang kwarta. Oo. Kung magputi ang wak. Maluoy ka man, maluoy ka man sa amin. Maluoy ka man sa amin, nagmamakaawa kami sa iyong kaluoy. Yun na. Bisan 1,000 lang. Tag-1,000 kami Maria. Yun na. Wala ko kwarta ba? Sige na bala Maria kabalugin man ko gina. 500 lang yung bilin. Hindi kabalugin man ko ginaipitan mo lang sa imo kwan, sa imo bra. Ganun. 500 na lang yung nabilin. Sige Ikaw to dandit lang, okay na na. Sige na yun ang Ano 500. na? Sige No. Ari niya. 500 mo. Sige, salamat gida. Salamat yun. Marami na salamat sa iyong 500. Manitay niyo kung ikaw mo magbago kay di kayo. Hindi ko kamusli. Promise sabag ko na ito. Pero Sundan ko mang kamas Manila ba? sundan mo kami, libre mo kami plitis. Hello. Sa parko nila eh. Hindi namin, mabarko na lang tamig. Saan piso man ang plitis sa aeroplano. Big nga mabarko ka pa nga tag 200 ato. Tagpiso mo lang ang plano. Ano na? Tag piso ang aeroplano, mig. Narahaw? Hindi lang sa barko ka tag 200 kay tag 500 lang ang daling ginatag ni Maria Quanta. Sa aeroplano lang tayo tag piso. Aeroplano lang ta. Ano ang itsura sa aeroplano may gaw? Kwan, may tiil na siya nga 4 kabilog. Tapos may ikog na siya nga silhig. Tapos, Okay. oo, amo na. Masakay ta karon sa gabi malarga. Pero Sige. madala man ta mga kalanon kay wala man ta nga dali to kilala. May problema. Kita. Balang ko lang himo. Mahimo ko aeroplano karon kay masakay ko kag malumpat sa building. Walang gilita. Mahimo ko aeroplano nga papulog na. Hindi, burador. Ano na ginambal ni Mig na aeroplano mo? Mauna ko yun sa Manila, Mig niya. Hari mo ay. Kaya mahimo ko siyang burador. Amo na gila sila yung aeroplano mo. Hindi ko ni pahugtaon man. Kasi babaw gila siyang sa atop sa bubon. Sito ko nito. Mamata? Amal nila, nag-ahugtaan mo kung naran na sa Manila mo. Sakay na ba? Ay, French. Sakay na ba siya? Sa matong French. Sa matong French. Sinapay mo Hindi siguro. gabuang kapisoy. Masakay na ko
Ay na. Kasi hindi ko daw na. Ay na. Agay. Sige, salamat ka. Salamat ka, ambang abi kong inuplano mo pa Manila. Pero nga ito pa ng gusto mo. Pabantay mo lang mo sa agay. Panganda. Ang nabuhat mo na. Isa kayo kasi iplano. Nagplano yun man. Balumpat siya. Man. Manon. Hindi na yung plano. Burador na. Borador. Mula kasi pertahan eh. Burador. Hindi bula. Ang ulo mo nang bula. Pero yung unod. Inainto ka lang. Inainto mo ka ganyan mo. Bukas na kami malakat. Boss, sige. Maunod ako magpuli. Uli to. Wah. Ano problema? Ano problema? Meg, Oh, Meg. Meg. Nga nagahamyangon ka di sa Dalanhaw. Brad mo. Sakit ako nga. Hawak. Kaya nga, nalagbong ka sa burador ka gini mo mo. Nagkagago mo bulamig mo. Hambal ka nagit ka nga masakay sa aeroplano at tagpiso ang plite. Hindi mo ihimo kasi may aeroplano. Sama manggit. Sabi ko tayo, abik ang aeroplano yan. Ginahimo-himo lang. Hindi Ay, ano man ang hambal ni Maria Aguanta? Wala eh. Nakalukat ako Kita ng ticket. Nakalukat ako ticket. Ariho. Oh, basa bala kung pila ka number ang ara sa ticket. Okay. Piso. 1. Piso 1. Oh, piso 1? No? Piso 1? Ay, ang pangalan mo, Pisoy. Tapos ang bayad, piso. Amo na nga, piso 1. Okay. Ang akon gani, ang akon, Tiroy 1. Tiroy. Tiruhan. Ikaw bala, Maria Aguanta mo. Ulpi ka lang hindi mo ulhot sa mong kilid do. Aswang ka bala. Okay, aswang ako man ang aswang gwapa. Pero kung wala ko, lumaklakat ka ba sa nila? Wala pa gani Oh, kami. lonyo Wala pa gani kami makalapat. Makon ka na. Gani. Ay, handa kami bala balon, Maria. Kaya kabalogin man kami nga may maluluyon man nga tagipusoon. Lutuin bala kami alupi. Okay. Alope. Lutuin kami alupi, Maria Aguanta. Oo. Alope. Oo. Adtong alupi nga may tagapang. Kuhaan niyo ko ron sa balay, ha? Oo. Ay, salamat. Ay, sila ka ba ang alope niya mo ha? Kaya kubukan ang unong. Meg. Bukan kag ilaga nga patay. Meg, wala gid kabalo si Maria Aguanta nga nagapanilag lata sing nabuhat niya, no? Ano ni? Pagpati niya siguro may kanon tang pabalon sa tunay. Ang himuon sa na yan niya. Nabuto na sa mga ano. Ang buhaton tayo, Meg, ablihan tang bintahan sa aeroplano kag ipang lagbong tang mga ginhimo niya. Meg, first time ko gid wala magsakay sa aeroplano mo, siling nila kung magsakay ko no sa aeroplano, gatuwad ka mo. Siguro, wala man sa balik. Ang mga ibang kung nagkakasira ka mo, ginatagin ko sa balik. Testingan ta kita karon. Kung magpadalom ka ng aeroplano, mapasaka ta. Kasi magpasaka ang aeroplano, padalom ta. Sige.
Dugaya-dayo lang sa kabayo ng isang tiil, no? Nga sa airport mo. Ara naman siya, oh. Maupod ka sa amon, airport na kadani, ho. Pilingon ko mo, no? Kaya pagkalito sa airport, no? Gadapin ko kami, di. Udah buta. Hindi pa ipot. Bilin na tatakan ko sa ipot ng ibo. Ina na, eh. Nano na lang. Dali, namig, ah. Maria, tandaan mo ang pagbalik namon, ha? Kami nga duhang mapakasalsi mo, ha? Gago niya. Kung madato na kami, Kung madato ka, no? Bakla niyo ang barangay Tukhang. Hindi. Nakaibalo ka bala kung sino ang nagapanag-iya sa ang barangay Tukhang, Maria Guanta? Nakaibalo ka? Sino ay? Hindi. Sino? Ako ya kabalo ko. Sino? Ikaw may kabalo ka, Meg? Wala. Ako ya kabalo ko ya. Ang kapanag-iya sa ang barangay Tukhang, si Jerel, si Christopher, si James Iligo, Ang mga tao nga number 1 kasi da. Abi, Sige. sila na ang tag-iya sa barangay Tukhang. Sus, may isa pa gito nga Maria man ang iya pangalan, pero ang apelyido niya hindi Maria, hindi Aguanta, ha? Ano? Maria Labo. Nagyalap ko aswa. Pero Pag hindi ka makaabot sa airport, si Maria Labo, masuma lang sa inyo ko. kami, ha? Ano? Ano nang ginahin? Ano nang sinilas na may higot mo go? Hindi na ginahigot mo sa liyog. Hindi, ah. Sa imo ring gabi na ginahigot ya, kay agod kong mabili nimo chinilas, maguyod lang na ang imo chinilas kay nakaangkla sa imo ring gabi. Automatic na sila. Itesting ta bala, Meg. Sige. Gi, ah. Amo lang siya ginatawag niya sapatos, Meg, no? Diin, inang may higot ng chinilas. Oo. Oo, amo na siyang ginatawag nga sapatos. Pero nagapalibog bala ko, Meg mo. Man? Nga ang tuhod ko, no, may sapat, amo na sapatos. Oo. Meg. Kabalo ka, Meg. Ano? First time uwi niya magsakay mo. Sang aeroplano? Oo. Ako, Meg, hindi man siya nagatinikal ako. Kaliman ako nakasakay aeroplano, Meg. Balaan mo sa itong year 100, nakasakay na ko aeroplano. Galing lang, napatay ko. Napatay ko kay nakras ang aeroplano, aging sakyan ko. Tapos, nabuhi naman ko karon 2020. Ay? Sige. Pero karon, Meg, sigurado gid ko ga ulupot ang mo patay, Meg mo. Hindi ba matabuha? Kay, Maria. para si Maria. Kasuhan ka naman, ha? Maria, pagbalik naman, Maria, ihanda na ang imo talagbasan, ah. Oo. Basong mga liyog niya. Hindi, ah, talagbasan. Dila. Dapat na kami, ah. Babay, Hindi ka Maria. nakasako ka kamote, ha? Maraming dalata. Si Maria Balangid. Siyang naglakat tamig doon, nagatulo ang yasipon. Gihibi siguro siya. Siguro, eh. Lakto lang natin ang airport, Meg. Okay, problema, laki ka. Ay. Malakat na ka mo? Oo, malakad na kami, ma'am. Ay. May tabalo na ko sa inyo. Ano na, ma'am? Hari, nasulod sa supot. Sali. Sali. Sige na, lakad na. Bukaran nyo lang yun sa aeroplano. Meg. Meg. Amo na lang aeroplano, mag-o.
Nami ang aeroplano, may kaya wala na yagahon ni. Dili na magahon. O, sa Pero ang buhaton ta may Ha? ang buhaton ta kay aeroplano ni. Ibilin ta chinigas ni sigwa iba sino. Sige ah. Ang, Balikon ta lang karon. ang aton lang bitbiton, ang aton lang mga dala. Oo, serious bilin. Oo, kay sinaw-sinaw, iya sa lugo. Dali na, masakay na ta. Kung Sir. may tao nga nagdala sa chinigas, so ingin si taon ta. Hoy, choy. Naging dala mo na yung chilas nga ibidi na sagwa. Dumi kayo para pagbalik, pagpanaog karon. Makuha niyo na. Yung mga manul kamo. Nga, hay. Wala, nagalit kamo Wala gindala chilas ko. Awat tanawa mig nahigkuan na lang ang salong sa aeroplano kag Wala sila, basta kaya ako na, dilin ko nga. masulod na tato sa tong tiras. Nami ng aeroplano kay ang aeroplano do barko man no kay may tiras no. Wala makadto sa tong tiras na. Dila. Dila. Diri lang ta mahigda sa dalom sang tiras oh. Iya. Gi ah. Pwede mo kinila, sir? Wala ginbilin to namon kay pagwa namon karon amon to balikon ah. Iya. Nari yung yuhong itong portera, wana siya na, talong sa Suarez. Yung yuhong. Saan kaya nga problema? Magayong yun, saya no. Kasi nagpupuan sa to. Pero mig. Labay man ang akon. Ano? Gwapa-gwapa ang babae nga naga pang-check sa mga pulungko, ano? Gani. Subak na ba? Do si Maria man ang araw sa unhano. Aw, Gano'n na siya din. hindi gali mig. Hindi na siya. Do ginapananaw ko abi si Maria mo. Ara namig. Nagapasaka ng aeroplano mig. Oo. Do natugnawan ako mig. Tugnawin kita, nag-ahanda ng aircom. Aircon? Oo. Aircom, ang tawag sila. Aircon ni na ya, di na aircon. Aircom. Dali namig kay makadot sa ila drum kay mamusulta. Tata. Tara. Nagnig. Kung namoson ta dinig ang kahit basi mahulog sa dalong. Pagnon ka lang may dalam ko rin ng silpin. Dali na. Iya. Gi ah. Sir, pang babae ni dire sir. Dito lang kamo sa Peacock. Nga kung hindi babae, kung ako ng lalaki, hindi Pilipin. Hindi sir, kaya ang babae may bukaan to ang ila, ang lalaki, gripo na ang ila. Sige na dito. Nga, galibog ulo ko, sir. Nga siya sa lalaki kay babae, bilugaw. Ay, basta lang. Kaya ang babae sir, gapong ko, ang lalaki gatindog. Yun na ihiyan yung kadaan ng dingding. Ito ko sa piyata. Kaya, Kanami siyang baldingan na ligo, kanami pangilamos din ligo. manghilamos to bulanay, tapos Kabaho. Ano, baldi naman? To, nga, muna ko pang hilamos ka mo daso ni Duro, nga po inang ginapamasunod ka ginaihan. tingala ko mga kabaho ko. Ano naman kabaho? Doon na dumduman ko lang ang ihi ni Maria Guantay. Manghilamos na tato sa panmigo. Dito sa dako ng kalahao. Dili. Oy, inaapoy na ang lababo. Sige, paglamos ka mo kay kabaho sinyo. Sige. Amo na ihi nga rin. Kamig no, pang ihi na yung tubo ka ginabang ako. Grabe no? Oo? Kung pareho sini kagamay ang aton, may patod nga wala gid sa magsapak sa aton nga babae, mig no? Nga ako na margoso, na balaba, bebe. Pagwa ko, ako na margoso ka, ako, takos ko, abiti kung pareho sila kadagko, bebe.
May nagpa-picture ako. May nagpa-picture ako. Tako na ako, pero may pa. Wow, pasusok pa tabi. Ibalik ko na niya sa kong putol ah. Balik na, bro. Dali na, Mig ah. Mabalik na to sa dalam sa teras. Sige. Atensyon sa tanan nga nagsakay sa flight 101. Atensyon sa nagsakay sa flight 101. Subong nga adlaw, mahagbong ang aton eroplano kag hindi na kita makit-an sa radar. Kung sino aton gusto pa mabuhi, magpakabuhi. Patay, Mig. Mano ta siya? Di ka maghadlok, Mig ah. Basta masamang damo, matagal mamatay. Pero Mig, may balita ka na kay Maria. Hay. Wala ko balita siya ba? Sorry, ako ang tabla siya sa ginatawag nila. Balamig nga... Silplon? Silplon? Dili, oy. Dili to silplon. Ano to? Silupin. Ay, tawagan ka siya din. Tawagan tabi, bebe. Kurut. Nalagahagok ka na to sa Maria? Kurut. Maria? Hello? Oh, Dami ko, yung mas Maria, Mig. natulog ni Guru to sa? Sige lang. Maria. Maria. Sige lang, Mig, kapag naog ta karon, tawagan ta lang sa Iya, natulog ni Guru to. Atensyon sa 101. Ang nakasakay nga si Pisoy kag Tiroy pagwaon kay among nagadala di malas kay nagpanalo sa lalong tiras. Patay. Ano amon sa pilotoy? Oh, kamulaw mo kabulig. Kinahanglan nga magpanaog kamo. Kaya nga dyan chinilas, nasalawid sa palabad. Ano? Singiton talang inasang kawayan. Wala ka mo di kawayan? Sabi ko eh. Ano pa din karita? Sige mo pa sang kawayan. Doon mga manol ka na. Ano lagi man sinilas sa limig mo? Nahulog yung chinilas ta. Attention 101. Mahugpa na Tawad kita ito sa nila Manila. Mahugpa na kita sa Manila. Huwag ka na ulog, no? Ha? Ay, Manila, nagitamig. Pag naog ta karon, tawagan ta si Maria Guanta. Paringa nabi ang imo si Lupin, Mig, si Lupin. Sige na. May sabat? Hello? Oh, Maria. So, mo nagsabat, Mig? Di balaanay kay manaog ta balaanay, Mig. Ulog siya kay kabagi lewat, be? Manalog ta balaanay, Mig. Hindi. Ay, amo gali ning Manila, yan o. Amo galing Manila, Mig. Tawagi to balaliwat si Maria Guanta. Maria. Sige. Pabala siya nakaabot na ta. 099999. Tadra. Ang imo number nga ginatawagan, wala pa kabayad. Pabayaraan ay andis tawagan. Wala yun. Di ba tabi? Ako abi matawag, Meg. Ako abi matawag. Sige. Ano tong number, Meg? 09999. 099999. Oh. Yeah.
Ang number nga mo ginatawagan, wala kabayad. Ipatulian ni si Pisoy para makabayad. Ako matawag liwat. Sige. Gamitin kong cellphone ko kung may stock. Sige ah. Dial ko ah. Sige. 09 Uy, gapon. Huwag man ka pang gasapat, no? Why? Sige lang, Mig ah. Kaya kung pagpuli, taba, makapuli ta sa dason nga tuig. Pasalamatan dagid si Kwan. Ano ang Tagalog sang mayong aga, Mig? Kaya aga naman. Magandang umaga. May tao nga Kwan, Migo, nagalakat. Wala. Oh, Aton bala pamangkuton. Sir. Sir, magandang umaga, sir. Magandang umaga rin. Kasama natin. Sir, may kilala kang mabuti, sir. Ano yung sinasabi mo? Hindi kita maintindihan. Mig, ano ganing buti? Pahangop sang may kilala ka nga si Buti Turmig. Sir, may kilala kayo, may kilala kayo na si Butitor, sir? May kilala ko niyan, si Butitor. Hinahanap niyo? Hinahanap namin yun, sir, kasi alam mo, sir, wala pa kaming kain, wala kaming trabaho, sir. Budlayan agad kami kalinakat, sir. Wala kami sang masakyan sa lakyan, sir. Sige, hindi ko na kayo nakikinig. Ituro ko yung bahay niya. Nandoon siya sa may Novaliches, Quezon City. Ano to, sir? Ano nga pagkaon ang ginawa ka, sir? Ano nga, sir? Naloko na. Diyan na kayo. Mig, ano to kuno hambal Mig? Sa may mobile, sa may oval 10 kag chess. Hindi, ang hambal niya, arano dito sa may Novaliches, Quezon City. Oo. Sabi ko ganun kay Nuba, di ba? Nuba, junk food. Oo. Nuba nga may cheese. Ako man gani. Mig, ang pamati ko, oval 10 kag chess. May number man ko niya, tawagan ko bala na, Mig. Sige, tawagin. Hindi lang kayo, dial ta. Sige. Ano number niya? Number. 22144. 144. Sige. Piste ka nga yawa ka. Wala ka pa nagpuli. Ano to kuno, Mig? Dugi na buyayaw sa tumigaw. Nung ginagago mo po Ano ko naman? Layo din. Nano ato iya, Mig. Mig nagtawag siya sa kumigo. Nagtawag. Isa ta. Hello. Oh, kumusta na ko mo? Doon ako mo. Ay, ari na kami diyo. Yatag na ka kay Kwan ho. Yatag na ka kay Pisoy. Sir? Oh, sakay na kami sa taxi. Kag padulong ka mo sa Bubaliches, Quezon City. Hindi man kami makasakay kung mag-taxi kami, sir. Wala man kami mag-taxi dito, sir. Kambalan na lang natin ng taxi. Dili lang bayad. Sige, bye. Sa gagawin na kay Sir Meg, wala ganito pang taxi. Merkado naman ang arasunhan, Migo. Ato, Migo, may ara nga ban siguro na. So, sir, taxi mo, sir, taxi. Ay, taxi po kayo. Oo, mag-taxi po kami. Sige kayo. Oo, mag-taxi kami. Pwede kami magpahato doon sa may Quezon City, Novaliches. Hindi ko, ano bang ibig sabihin ng Novaliches? Di ba Maynila po ito? Sige. Sakay na kayo, sakay. Sige, kayo magpahatod sana kami doon sa bahay ni
Ni sino gani yun ah? Si Batitor. Ah, Batitor, Mig. oo, dito. Doon kami magpadulong. Mababasa na bala sapatos. Sige. Bakit sinilas mo, Mig? Pinipilit kami. Ano Senyo, bakit? Pinipilit na din sinilas, hindi pwede nidalo sa sulod ng taxi. Bakit hinubad yung inyong sapatos? Ginauba namin yung sapatos namin kasi hindi yan pwede, di ba? Sa sulod ng taxi kasi baka maiguan yung taxi mo. Ay, sige na, sakay na kayo, sakay na. Oy, sandali lang. Oh, bakit? Sandali lang, anay. Ano kamo? Sandali lang, para anay. Oh, Mig, ang hatong sapatos na bilhin. Ito yung sapatos na mo nabilin. Ano sinasabi mo? Yung sapatos namin na bilin. Sige, kunin nyo. Pakwao na to nini. Ay, balig. Isira ang pirta, Mig. Sige na, isira na, Mig. Isira na. Kaya pa nakakuntiin lang. Kaya. Anong klase yan sa'yo na? Sige. Isisarado ko na ini. Oh, sa Novaliches, Quezon kayo. Oo, sir. Doon kami magkakanto, sir. Doon kayo bababa. Oo, sir. Doon kami magnanaog. Taga saan po ba kayo? Kami, sir? Taga Bukid kami, sir. Taga bundok. Saan bang bundok kayo galing? Doon sa may barangay, Tukhang, sir. Malayo yun. Negros ata yun, Coronadal. Negros yun, sir. Yun pala eh. Kamusta na yan si Maria? Mig, tawag. Yabi si Maria, si mo cellphone, Mig. Tawagan si Maria. Kasakay pa ta sa taxi. Tawagan si Maria. Nagapanawag sa akin. Dong si Pisoy nihaw. Hello, Pisoy. Pisoy. Oy, Maria. Kamusta ka na? Okay naman na. Naman ako. Manong kumuha. Alam mo kagina, hindi kita makontak. Alam mo naman na ang cellphone ko nagtabog-tabog ang iyang battery. Alam mo ba, Maria? Ang nami pala ng Maynila, no? Ambot? Ako naman Hindi ko rin balana. Kay Maria, Mig. Maria si Mercy. Sorry, halaning nagutaw Hello. O ano to? Maria. Ano? Ulat ka na pagbalik namon, ha? Kami mapakasal kami sa imo, ha? Kami nga duhagi. Pakaslan itong ako ni anay nga baboy. Hindi, Ikaw lang. Nami itong anay, kay wala pa kamo kapakasal, may bata na kamo. Magpakabag-ugit kami para sa imo, Maria. Ay, Maria, matawag lang kami balik, ha? Kay manaog na kami di sa taxi. Sige, pagtaraksi na kamo to. Bye-bye, Maria. Kasi mag-isi inyong mga sarakangan. Ay, bye-bye. Oh, ito na ang Novaliches, Quezon. Muna niya mo, ito na yung Novaliches, Quezon City, sir. Oh, ito. Magkano yung bayad namon, sir? Ano ang bayaran na naman, sir? Pila? Ang amon daw? Ano sabi ng isang kasama mo? Sabi niya, sir, mag-ilan yung bayad namin? 300. 300. Ito, sir, 100, 200, 300. Ay, kulang isa, oy. Ha? 50 yung isa. Hangyo na, sir, Sige, May babae na nag-ano sa gate, Lalaki, gid lang na, Babae, yung po niya.
Sabi ko sa bahay. Madul Lalaki pala yan. ano ganing tawag sinang ka bitay meg inang ginatoslok meg anong tawag Ha? sina bulbil Hard ano na siya? Hard bull? hard toslok ko tabi meg be pisoy Mga bull eh. ay bayog adlaw sa inyo gaduha oy doge jaguar kokoy hindi ani kamo magtagpol ha kay amo na ini sila magpakaon sa inyo o magsulod anay kamo sir magandang aga sa imo sir Kada agis. Sayo, sir. Kami pala yung nag-abot mo na trabahante, sir. oo kami ang ginpakadto dito ni Botitor sir magsimula na ba kami ngayon sa trabaho namin sir magpakaon sa imo mga ero kag mga iring sir ano bang Sir. ano ba sir ay kamo gaduha hibuod ko kamo pagpakaon sa akon mga kaiduan kag kuring Ilunggo mo lang rin eh. oo ang buhaton lang ninyo adto sa pressure ang mga hamon mga lechon amo to ipakaon ninyo sa mga idok kag kuring ha oh Sir, dali anay Opod ka mo sa akon kay tudlo ko sa inyo ang inyo parto. Sir, yun na. Yun na. Amo na itong kwarto, mig. Takadako, mig. Ikaw, kwarto. Ang inyo kwarto, may TV, may freezer, may CR. May ba? May CR, may pressure, may TV. Di ba ang TV, sir? Ano na, sir? Sakit na, sir? Hindi, ang TV, which means television. Hindi na mo makita ang mga sahi nga tao, mga pelikula. May tao ganyan sa sudod na, sir, no? Tuod gali na, sir. May tao gali ng TV, sir, no? Sige, okay. sige. Sige, Pistoy. Tilawi kag buksi ang TV. Sige. Ano ayhan ang dangtan sang aton bida sa sining sugilanon, mga kabiyana. Sa liwat, ginagda ko kamo sa pagmamati sa ikaduha pa nga parte sang aton sugilanon nga ginatiguluhan Barangay Tukhang sa pagpanguna ni Maria Aguanta kag sang iya mga alipores. Ini naman si DJA opo ni Francis Sherlyn. Magapasalamat kag nagasiling hulata pa ang madason nga sugpon sining sugilanon. Barangay Tukhang sa pagpanguna ni Maria Aguanta.